siguro mo nakadungog mo mga istorya nga na ay mga panahon nga dito sa amo makadungog ko kung dito kuno sa impyerno magsubang kuno sila saging. Ingon na bitaw ang ilang pagkuan, mga pagkuan ba. Wala nila nasabtan kun unsa kabugat nga kana bitaw ang mahitabo kung naa na dito. Wala nila nasabtan kun unsa ang gugma sa Ginoo sa ilaa nga kitang tan giluwas gud ta sa Ginoo kay dili siya gusto nga malaglag sa kun dili gusto niya nga makauban ta sa iya. Hallelujah. Na daghan nga mga higayon nga usay makahinugto ko nga kana bitaw ipahinumdum niya sa ako nga pag dito sa kuan kana bitaw sa hadis bitaw daghan kay mga tao nga nagampo bitaw dito pero wala na kuan kana bitaw wala na bitaw pag-asa kay ang pag-asa naa din sa kalibutan samtang buhi pa nga dayon ang moabot din sa ako ang una-una moingon kinsa may magampo ni ini mga tao kana ang kuan kinsa may mo surrender kinsa may mo surrender sa kinabuhi alang ni ini nga mga tao daghan nga mga higayon kana bitaw ipabati sa Ginoo sa ako nga kana ipabati na yang kasing-kasing nga bililon ug importante kaayo ang matag kinabuhi sa mga tao nga kita gyud ang magampo sa mga tao kita gyud ang magpataliwala ni nga sa mga katawan. Hallelujah. Dayon kadud mo ato ta dinhi sa kuan sa about sa fasting. Hallelujah. About mo ato ta sa fasting. Dina sa Biblia daghan nga mga tao nga makita nato kana bitaw nga nagpuasa sila sama ilang kuan Moses, David, si Elias, si Esther, si Daniel, ug si Ana ug bisan si Pablo makita nato kana bitaw ang kana nga sila nga nagapuasa. Hallelujah. Nga dayon din na sa kuan sa Mateo Matthew 6:16 nga basaw na to ni. Hallelujah. Matthew 6:16 ingon siya nga sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo ingon sa gibuhat sa mga tigpakaaron ninyo. Kini makita nato dinhi nga ingon siya nga sa inyong pagpuasa. But pasabot nga isip mga Kristiyanon kay apil gyud ni sa ato ang pagkinabuhi ang apil gyud ni sa ato ang lifestyle ang pagpuasa. Hallelujah. Kini nga pagpuasa usa ni siya ka kana bitaw lahi man ang kana bitaw kanang diet kay ang ang diet kay kuan siya kana bitaw nga ang atong goal kay kana bitaw mugamay. Kung kini nga pagpuasa kay usa ni siya kana bitaw nga sign sa pagpaubos nato sa Ginoo. Sign ni siya nga mas maduol ata sa iya nga mas kana bitaw mas madunggan nato pag-ayo ang iyang tingog. Kay kini gong nga ang pagpuasa kay usa man ni siya nga mukuan sa ato ang unod. Kana bitaw nga mupahilom bitaw sa ato ang unod. Nga daghan nga mga mamatikdan ako kana bitaw 3 times a day mukaon ko ang mabati bitaw nako magugbungol bitaw sa espirituhanon nga bahin. Dili nako maklaro ang di nako maklaro ang tingog sa Ginoo dayon moabot nun sa kuan katulugon kana bitaw kuan takapoy kana siya nga kuan nga apan ang pagpuasa maoy kana bitaw usa siya ka disiplina nga ang ato ang uno dili siya makakuan sa ato ang espiritu nga sa diyang ingon ani pod ang matikdan ako sa pagpuasa kay mas sensitive kana bitaw mas madungog nimo nga klaro ang tingog sa Ginoo mas kana bitaw mas dali ka makasabot unsa yang kana bitaw yang giingon din ang pagpadayag bitaw niya kay mas klaro siya nga hallelujah nga usag yun ni siya kana nga
kana nga gikinahanglan nato pud nga i-apply. Pero hinumduman nato kini nga pagpuasa kay dili ni siya usa ka pinugos. Dili na kana pinugos sa kinahanglan nga magpuasa gyud ka. Usa gyud ni siya sa ato ang kinabubuton. Kinabubuton gyud nato nga iyo kana nga usa gyud sa ato ang kabubuton na kita ang mupili nga magpuasa. Dili kana bitaw gipugusta nga kana nga naagyud sa ato ang kana nga kinabubuton nga pagpuasa. Then naginahanglan gyud ta og lead kang Holy Spirit sa kini nga pagpuasa. Kay kuan siya kana nga kay kung dili pud ta mahimo kana bitaw magmabinan tayo, pwede pud ni gamiton sa kaaway nga mahimo tang madaot kani about kita sa pagpuasa. Pag kinahanglan gyud nga kinahanglan ta og lead kang Holy Spirit og ikaduha katong mga eksperto na bitaw ani nga pagpuasa. Kay daghan nga mga nagpuasa ibut nga niabot og kuan kana bitaw taas nga mga gayon unya kay sa pag-break na nila sa fasting kay nikaon og banat ang resulta patay. So nakuan patay. Kay nakuan man ang kuan nga bitaw tatlo dinai. Oo. Oo. Oy nakuan kay mga wala ang kuan. Oo. Oo. Nga kini nga pagpuasa ibutang ta kung bag-o pa naginanglan nga dili lang jud sa idiretso nga 3 days, 4 nga 5 o 7 days, 14 days, 21 days magsugod na usa lang sa kakan-anan, ikaduha ka kakan-anan o isa ka adlaw, duha ka adlaw, tulo ka adlaw hangtod moabot og kuan 40 days. Pero kining tanan na kinahanglan jud gyapon ta og giya kang Holy Spirit. Hallelujah. Oo, naginahanglan dito kaalam. Hallelujah. Nga personally sa ako kay maglisod pag yun ko kuan about ito sa 3 days fasting. Pero di na ako nag-desire yun ko nga Lord, gusto yun ko maabot ani nga 3 days fasting. Nga sa ako po pamaagi kay para makuan nag-set ko mga adlaw nga igahin ako sa fasting. Dayon. Pero pag sa bago ayaw yun idiretso nga tagtulo ka adlaw kay makakuan yun siya. Oo. Anak na dahil may no. Hallelujah. Dayon, ang pagpuasa kay kuan siya adunay matang o klase sa pagpuasa. Nga una ang kanabitang absolute fasting kanang hingpit nga pagpuasa. Kini nga absolute fasting kay walay tubig, walay pagkaon nga dry fast. Yes. Kanang walay tubig, walay kuan kanang walay pagkaon. Makita na to ni ang example ani si Moses. Duka to nga pagpuasa niya kay supernatural dito. Si Lord dito ang nag-lead ato siya. Imagine 40 ka days nga 40 nights nga nagpuas na walay kaon, walay tubig. Nga kung sa tawanon lang ni nga pagpuasa pwede ta mamatay kung walay tubig. Kaya tong lawas naginanglan og tubig. Oo, ibutang ta kung sa 3 days makaya pa sa tong lawas. 3 days nga walay kaon, walay tubig. Pero moabot na gani sa 4 or 5. Mga kapiti na yun, anak. Dili yun tamang kuha. Balin yun na itong birthday. Gawas kung lead yun ni Holy Spirit nga kani mag-fasting ka o dry fast 7 days. Kung masigurado yun na to nga si Holy Spirit ang nag-lead, kay kana siya gyud ang mag-sustain. Pero kung wala ayaw gyud kay appreciate gyud siya o dayon kaning daghan man ang makita nato ani kini si Esther, di ba si Esther kay nagpatawag siya og 3 days o 3 kagabi og pagpuasa nga para sa kaluwasan sa mga katawhan dito sa Judean. Kini si Pablo si Pablo sa pag-encounter ni Jesus saya kay nagpuasa siya og 3 nights. Dayon ikaduha kaning normal fasting, kaning only water liquid fast. Normal fast. Dinhi makita nato si Pastor Vlad kay na kana nga
kana bitaw si Jesus na, sa kana bitaw nagpas siya nga di ba dito sa kaminawan siya. Dayon pero wa man dito gisgutan nga wala siya mo inom og tubig, wala siya mo kaon. Dito nagpuasa siya pero wala gi specific nga oo na siguro nga nagkuan siguro sa tubig o si Lord ay good ang kuan. Oo. Oo, wala siya ni ka. Yun, wala siya ito siya niinom po o niinom siya ng tubig. Oo, may wala ang sa gibutan. Oo. Tinuod, oo. O, kani nga normal fast nga, kanang liquid fast. Then ikatulo, kini nga Daniel fast. Daniel fasting. Kini nga Daniel fasting kay kana nga walay kung makita nato ang pagpuasa ni Daniel kay walay karne, walay kana bitaw kung dili ko kanang vegetables, fruits, kanang mga prutas. Kini nga klase nga pagpuasa about sa Daniel fast kanang nga is one without siya specific. Dayon kini nga corporate fast nga kining corporate fast nga makita nato ni di ba kitang tanan nakasulay man pud ani sa diha nga nagtawag si ang atong langiton nga spiritual nga ama si Daddy adto bitaw sa panon nga nagpasta. Mo ni gitawag nga corporate fast. February 2025. Mao ni siya ang gitawag nga corporate fast. Dayon kini usag yun ni sa kana bitaw nga ang corporate fast kay usag yun sa dako gyud kayong kahimuan. Kun ang kinatibuk-an bitaw nga magkayusa sa pagbuasa aduna gyud dakong pagka kanang sama bitaw siya sa nuclear nga kana bitaw nga mububa gyud sa mga buhat kana bitaw mga butas sa kaaway. Hallelujah. Oo, kini nga upat ka klase nga fasting, absolute fasting, normal fast, Daniel fast, or corporate fast. Hallelujah. Dayon nga ang fasting kay usag yun siya kana bitang pakigubat. Hallelujah. Nga usag yun siya kana bitang pakigubat ang pagpuasa. Kay sa panahon gani nga mo decide ka mag-fast diha mo abot ang mga tentasyon. So wala pa ka ibutan ta sa wala pa ka nag-fast, wala pa may niabot nga mga kuan. Pero pag abot na sa nag-fast na ka, umuingon na ganita, magpuasa ko ani dan i-comment ani mo. Dito mo abot katong mga makaibog tayo sa atong unod. Usagyod sa kana bitaw nga pakigubat nga daghan nga mga higayon gyud nga dinhi gyud ko napakyas. Nahulog gyud ko ako. Bitaw tinuod nga naay mga panahon nga kuan mo tan dito nakagpong na pud sa tentasyon at sa kuan nga dayon bisan pa pud si kuan si nga daghan gyud kana bitaw nga kana nga makuhaan pud nato ani og pagtulon-an paabot sa fasting nga usag gyud sa kana bitaw pakigubat nga sa panahon nga magpasta kay iset gyud di nato sa atong una-una nga humanon gyud na po nga bisan sa pamay kuan kay dili man ang ato ang ibutang ta kung na dugay-dugay na ka nagpas dili man ang ato ang kana bitaw unod mo ay kanang gyud amas kuan gyud ang sa una-una gyud dinha gyud nga moabot ang panguna-una nga tentasyon nga kaunsa nga hunong lang sa dali i-continue ani mo ugma then pagkakuan pagkaon pag-ugma wala na naka-continue sa fasting. Dayon na nawala din ang focus nga mao man sa duha akong tumo nga nagpasto. Hallelujah. Nga sa atong pagpas kinahanglan gyud pud nga naa bitaw kana bitaw goal bitaw ngano nagpuasa ka unsay motibo ngano nagpuasa ka. Kung makita nato si Hana nagpuasa siya kay nagul bitaw siya nga wala si anak. Kung auto nga nagpuasa siya nga wala sa kay di ba gikuan si Hana ni sa iyang bitong kauban ba nga kuan o gibiay siya dayon
ang nahitabo nga naghilak siya di wala lang siya ni kaon. Then gidungog ba sa Ginoo ang iyang pag-ampo nga naa bitaw siya kana bitawng buhi. Dayon kung makitabo na to si Jesus nagpuasa siya sa wala pa siya magsugod sa iyang ministry. Nga sa atong pagpuasa gikinahanglan jud nga naa bitaw kana bitawng tumong bitaw sa atong pagpuasa. Kanang kay kun ibutang tanag wala ka nikaw na wala po ka nagbasa Biblia, wala po nangita sa Ginoo. Hala, madayot siya nga tawag ana. Oo. Dayot siya nga kuan. Oo. Hallelujah. Oo. Dayon nga ang pagbuwasa kay usa siya sa ato ang hinagiban nga kani nga usag yun ni maog yun ni ang hinagiban pud sa hinagiban nato mga Kristo. Ano? Ang kaaway di ay kay nag-study sila sa ato ang pag-ampo. Nahadlok sila sa ato ang pag-ampo. Pero ang mas labaw nga ikadlukan sa kaaway kana gyud ang pagpuasa. Dili gyud sila makakuan kana makabaro sa pagpuasa. Hallelujah. Nga kung makita nato sa giingon ni Jesus din na sa Matthew 17 ba to? Matthew 17:21 ingon dito nga walay laing mata nga makapagula nining yawa kundi ang pag-ampo ug ang pagpuasa. Ang pagpuasa gyud mao ang kana bitaw nga maoy kanang gikahadlukan gyud pag-ayo sa kaaway. Hallelujah. Kini nga kung makita nato kaning di ba nay absolute fasting, nay Daniel fast, Easter fast. Kung kini nga mga klase-klase nga pagpuasa kay aduna siya lahi-lahi pud nga epekto ani kini nga absolute fasting, kaning dry fast, liquid fast, Daniel fast, Easter fast. Kini nga matag pagpuasa aduna ni say lahi-lahi nga kuan kana bitong epekto sa diha nga buhaton nato ni sa ato ang kinabuhi. Kini nga dry fast kay sama ni sa kana bitong bomba nga mubungkag sa mga kana bitong mubungkag sa mga kana bitong mga daan kana bitong nangugat na kayo nga mga kanang buta sa kaaway nga kana nga dugay na bitaw kaayo nga kuta sa kaaway nga nagpabilin. Kini nga kun musulutan nini nga pagpuasa kay usa ni sa kana bitaw sama sa bomba bitaw nga mohon gyud bungkag ani nga kuan kani nga mga kuta. Pero kuan siya kana nga gikinahanglan lang nato ang lead yun ni Holy Spirit and hallelujah. Kay naay mga panahon pud nga nakasulay ko kay kana bitong kung mawad-an bitaw taog tubig din sa tong lawas kay kuan si lain bitaw ang pamati nato sa tong lawas kuan si oo. Dayon kaning kuan Daniel fasting kay usa ni siya kana bitong espada nga kanang espada nga makigbatok sa mga pagpanglingla. Kung makita nato si Daniel sa iyang pagbuasa sa about aning Daniel fast, kay di ba klaro ang iyang vision na visitation nga mga angels nga moabot sa iya dayon dito di sa spirit realm kay nakigubat dito dayon kanang moabot kanang bisitawon siya sa mga angels then mas klaro ang iyang kanabitong pag-upak sabot dayon maka-interpret siya og damgo kanang then mga pananaw ma-interpret niya tungod ani bitaw nga fasting usa ni sa kana bitaw nga espada nga batok sa kana bitaw pagpanglingla nga hallelujah nga dayon kini nga 3 days fasting kay usa ni siya kana bitaw nga muguba bitaw sa mga kana bitaw ibutang ta ang naay plano na karon sa kaaway sa diha nga mo enter ka ani nga tulo ka adlaw nga fasting mo ini mo pakdan ani kana mo bungkag bitaw ani. Kung makita nato si Esther nga sa panahon nga si Haman nagdeklara nga ang tanan nga kuan patyon kadto mga Hudyo ningon siya nga puuhon ang mga Hudyo apan nga si Esther nagpatawag siya og kuan kada bitong fasting tulo ka adlaw tulo ka gabi walay pagkaon walay tubig. Ang nahitabo si kana bitong gikuan sa Ginoo nga kadto bitong kuan kadto nga lagaw unta ni Haman og gi-reverse niya si Haman hinuon mao na namatay ug ang mga kaaway sa mga Israelita mao na kanang na sila mao gitang patay nga ingon ani makita nato nga kana bitaw nga ang gahom bitaw sa mga
sa sa fasting. Hallelujah. Kay kini nga fasting usa man gyud ni siya kana bitaw nga pagpaubos nato sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Dayon di na sa kuan sa ato ang application kay kita ang mupili niini kung asa dinhi dapit nga fasting ang gusto nato. Pero nga kita pud ang mupili kung unsa ang gidugayon, gitas-on sa ato ang pagpuasa. Apan labaw sa tanan kita nagkinahanglan gyud og giya sa balaang Espiritu Santo. Hallelujah. Hallelujah. Nga dayon muadto ta aning sa last verse na lang. Last verse din sa Isaiah. Isaiah 58. Sa Isaiah 58, versikulo 6. Ingon din nga, ang puasa nga akong gipangayo mao ang pagbukto sa mga gapo sa pagkadautan o pagtangtang sa higot sa yugo ingon man ang paghatag o kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan mauman nga hatagan ninyo pagkaon ang mga gigutom o papuyon ninyo sa inyong balay ang makabus nga walay puloy-anan o nga bistihan ninyo ang hubo inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuonan. Hallelujah. Nga sa ato ang pagpuasa kay i-check yun nato ang ato ang kasing-kasing kung unsa ang tumong nato nganong nagpuasa ka. Kung nganong nagpuasa ka. Kay kining gisgutan din ni kung atong basahon ni kining chapter kay ibadlong sila sa Ginoo mauban iya inyong pagpuasa una mangita gyapon kamo og sinong bagay nga ang matuod nga pagpuasa mao ang pagbugto sa gapo sa pagkadautan nga hallelujah day nga kay nga naginanglan yuta nga maalay ang ato ang kasing-kasing sa Ginoo. Hallelujah. Dayon aduna puy kana bitaw 7 ay kanang mga adunay mga pamaagi sa pagpuasa. Hallelujah. Adi nga kini lang akong kanang isulti kanang kuan. Usa ni siya kana makatabang pud sa ato. Kini nga discerning fast kana bitaw o discerning fasting kanang pag-ila. Then kaning welfare fast, targeting fasting. Kini nga targeting kaning welfare fast usa ni sa ka-targeting nga fast kana bitaw pagpuasa. Utang ta kun unsay sama atong ingon sa Isaiah nga ang pagpuasa nga mo'y pagbugto sa gapo sa pagkadautan. Kun unsa may nakagapo sa ato ang kinabuhi-butang ta nga ang nakagapo sa ato kay for example kay kanang kuan ibutang ta tahakog ang nakagapos nga nganlen kanang targeting siya nga nagpuasa ko alang para may mukong gawas nun ani nga o specific bitaw siya mag-target bitaw siya nga kuan pagpuasa butang ta unsay gusto nimo nga targeton bitaw sa imong pagpuasa nga kini gitawag siya nga wild purpose nga targeting fast then kini nga kuan kani bitaw nga silent fasting nga only listening kanang nga ang tumong nato ani kay maminaw sa Ginoo kana nga maminaw sa iya di na pud nga kini nga silent fasting muguba ni siya sa isolation kay usahay kana makabati ta kana bitaw mo tag nag-inusara kabati nato wala man siya naigug ka sa ako kaya usahay mo tungod atong mga panguna-una moabot sa tuang kaguol kabalaka to kini nga silent fasting kay usa ni siya kana nga ana bitaw nga magbuak bitaw ani nga kuan kani nga isolation magbuak nga kaguol kay di na man gud sa atong pagpuasa mas madungog nato ang igugmang gud ka anak mas madungog nato ang iyaang tingog. Hallelujah. Amen. Kadto siya nga kita jud ang mag-decide kana nga
Kini nga mga fasting kuno sa mga pamaagi sa atong fasting. Hallelujah. Kini nga prayer and fasting kay maugyod ni ang important kanang bitong yabi nga gihatag pud sa Ginoo sa ato para matuman ang iyang plano niini nga ato ang nasod, para matuman ang iyang kabubuton dinhi sa kalibutan. Kani gyud ang pag-ampo ug pagpuasa. Hallelujah. Nga igsoon ibutang ta kun ikaw nag-fasting ka. Dayon naabitaw kay di naampo sa Ginoo nga gusto nimo kanang makita. Pag wala pa nimo makita nga padayon lang sa padayon lang sa pag-ampo ug pagpuasa. Kay moabot yun ang panahon na tubagon gid sa Ginoo. Sama ka ni bitaw sa si George bisan dili bitaw nato nga makita ba nga gitubag na sa Ginoo pero padayon gyud gyapon sa pag-ampo, padayon gyud gyapon sa pagpuasa. Moabot ra ang panahon nga kanang tanan kay gantihan gyud sa Ginoo. Kay matag gibuhat nato sa bisan dili siya makita sa tao, pero ang Dios mas labaw nakakita niya. Nakita gyud sa Ginoo kun unsa ang unsa bitaw ang naa sa ato ang kasing-kasing. Wala gyud matago sa iya, nakita gyud niya ang tanan. Moabot gyud ang panahon nga ang Ginoo mo'y muhatag gyud og reward ni ana. Hallelujah. Hallelujah. Nga Kadto. Hallelujah. Kadto ra. Hallelujah. Kung sa dili pa ko magkuan nga tuguti ko dili nga mag-pray. Hallelujah. Mag-pray ko. Hallelujah. Nga igsoon nga kanang kun kinsa bitaw kanang nga ingon ani bitaw ang mga nasinati ba pud nako ba nga naay mga gigay nga kumusta man tani bitaw atong prayer watch. Hallelujah. Naay mga panahon nga dili ko makaampo sa akong prayer watch. Kana bitaw kuan kanang naay mga higayon nga muhigda gusto lang ta ko mo paulay kay muhigda wa ko ba na nakatulog na di ay ko then pagka sa oras then kanang kuan bitaw wa na din ko nakapoy dayon kun kinsay kanang kuan pod kana bitaw sa inaatake sa prayer life kana nga atong dapiton si Holy Spirit nga agad kana nga magpuno sa ato sa iyang kalayo sa pag-ampo. Hallelujah. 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 Pag-ampo ko, hallelujah. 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 Abba Father, salamat Abba Father sa imo ang pagkamayo o God. Salamat Abba Father o God, Lord, sa imong pagligon kanamo. Salamat sa imong pagpili kanamo, pagtawag kanamo o God. Salamat Abba Father o God, imo kami gitawag o Dios nga mga harianon, nga mga pari o Dios aron mag-alagad kami. Ilabi pa man o God niining among nasud o God sa imong saad niining nga nasud o God Lord. Gitawag nimo kami sa pag-ampo alang sa katumanan sa imong saad niining nga nasud. Salamat Abba Father o God niining nga Abba Father o Dios among ginapangayo Lord ang imong kalayo Abba Father nga mupunsad sa matag usa kanamo ang kalayo sa pag-ampo Abba Father in the mighty name of Jesus ang kalayo Dios nga magdala kanamo sa sikreto nga dapit sa pag-ampo sa pagluhod o God sa imong tiilan sa pagpataliwala sa mga katawan sa pagpataliwala nining among nasud Abba Father sa pag-ampo sa imong ipaampo kanamo o God in the mighty name of Jesus in the mighty name of Jesus Father God Lord among cancel o Diyos ang mga atake sa kaaway, ang katulugon Abba Father, ang kabugaton Abba Father, in the mighty name of Jesus, ang tanan nga mga gapos nga gusto nga igapos sa kaaway diya kanamo nga mga kabugaton man, mga kaluyahon man, pinaagi sa ngalan ni Jesus nining adlaw mabungkag kamo pinaagi sa ngalan ni Jesus o pinaagi sa kalayo sa balang Espiritu Santo pagasunugon kamo in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Lord, salamat Abba Father sa imong pagbihog sa matagos sa kanamo Abba Father. Salamat sa bagong kalayo o Dios nga imong gihatag kanamo o Dios. Salamat o Dios Lord sa kagutom nga sa imong kagutom nga imong gihatag kanamo o Dios. Sa kagutom nga imong gihatag kanamo sa pag-ampo ug sa pagpuasa Abba Father o God in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Salamat Abba Father. Salamat o Dios Lord nga sa panahon nga tawgon nimo kami nga muadto sa lawak o Dios Lord aron sa
nga pakiguban kanimo. Salamat o Dios nga kining kalayo nga imong gihatag kanamo o Dios nga mo kini ang magdilaab Aba Father o God, Lord nga makaubay kami kanunay diha kanimo o God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Salamat Aba Father o God, Lord sa imong kalayo nga imong gibubu gihatag kanamo karon o God, ug akong gideklara o Dios dili kay kini mapalong sa kaaway, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Salamat o God, Lord, ang tanan nga pagdayeg dungog ug imaya among ibalik kanimo pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Amen.